Nagpabiling proud ang mga Pinoy sa Filipino-Dutch finalist nga si Katrina Manaug bisan pa man og wala kini nakadaog sa Grand Final sa The Voice Kids Netherlands ni adtong Sabado. Human mikanta sa Wrecking Ball ni Miley Cyrus, ang 12 years old nga Pinay ang unang natangtang sa upat ka mga finalists nga nag-showdown. Gipaagi sa text votes sa mga viewers sa maong show ang pagpili sa mananaog. Bisan pa man sa iyang kapildihan, gikataktang moapil gihapon si Katrina sa The Voice Kids Concert Tour sa Netherlands isip kabahin sa top 4. Pangandoy ni Katrina nga makabisita og makaperform sa Pilipinas.